Hoy, pagmata. Joke lang. Unsa naman sad kikay? Unsa naman pud imong tuyo? Wala ko turong tulog gabay iba. Sayo kay namukaw. Kay nga naman pud di ay. Hi guys, kumusta naman mo? Aw, okay ra man unta. Kaso lang kay namukaw man ka. Dili na noon ko okay. Kay wala man ko'y tarong tulog gabi igod. Balita na ko kay na-stress daw mo kung kikay vlog. Aw, wala man ko na stress. Katong mga construction worker man na stress ug katong ilang mga asawa. Ngano man, wa may gibuhat si kikay vlog sa inyo ha. Alangan dili mga stress na sayo kay ka namukaw. Kabalong way tulog ang mga tao panggabi ang duty. Sa muka uy. Nag-content raman si kikay. Inyo man gitinood. Aw, content rada ito sa imo. Buangan no. Nasipyat mi da. Seryoso man kayo kag naong gud. Sulod gani, apilig katawa aron dili sila motuo ba. O di karon, kamoy na stress. Na-stress gani kuno kay sayo kay ka namukaw. Sa muka yun kikay oy. Si kikay, na blooming na tungod sa inyong pangbasya ha. Alangan dili man ka ma-blooming na filter man imong gamit. O kamoy lugi. Oh, nganong malugi man daw mi. Sa kung saan yung storya si kikay, bisag storya yung mga sakit dira, dili maapektuhan. Ngan unsaon nimo maapektuhan na baga naman kay kag naong kami kay mga nigpis man. Kumbaga mo na iyang skincare. Buangan nimo no. Skincare na yun ng laiton ka, mugwapa na kasamot. Ah nga oy. Magpalit-lait lang siguro ko aron mugwapo pud ta ba. O di, tapak sa kong naong. Astang tapaka jud. Lusot na sa imong ilong. Dili ka mo diyan, unsa na inyong dagway? Okay pa ba na ka? Okay pa ba ka na? Itsura pa ba ka na? Aw. Okay raman gihapon bisag ingani lang ako ang naong at least wala ko nagamit og filter. Tinud-an na ini. Oh? Oh? Na pa mahitsura gamay gihapon. Ito guys, di lang ta maninood ha kay. Aw, wala man ko ninood. Content raman pud ning ako akikay. Kanya-kanya man ta diskarte, himo-himo content. So, dili na to ang maninood no. Kay Aw, kanya-kanya man tagbuhat og content pero sa sunod kaya na nato og istorya ang mga ingon anak kikay aron wala pud tay masagasaan na tao ba kay bisag dili tinud-anay sa tuwa binuang ra sa ilaha tinud-anay nana. Mo nang mag amping gyud ka pirmi sa imuhang panultion. na Ginoo ko makatiguang gyud na. Aw, makatiguang yun ng sigig kasuko. Mauna tong mga construction worker at ug katong ilang mga asawa, matiguang yun to kay imuhang giaway. Dili i-stress yung sarili sa kuha kay. Aw, wala man namo gi-stress ang sarili namo sa imuha. Nakalimot naman unta mi kaso namukaw pa man jud ka. Hey, Ginoo. Dito mo makaya, dito mo matabang. Di ko katabang ninyo. Aw, di man jud ka kakaya sa muha. Di man kagdaghan namong construction worker nya isa lang ka. Tinga lagi ka magtsabaw. Mo nang ampingi inyong sarili, ay magka-stress na ko. Ginampingan man namo amo ang kaugalingon. Karon naman may na-stress kay sayo kayo ka namukaw. Mo lang sunod, ayaw pagpamukaw kung ang tao walay tarong natulog. Oh, napa kong ngipon, lamig kay kuan, smile akong ngipon. Ni, tanaw-tanaw si akong ngipon nga murag ilaga oh. Nagsige nga ni kong imagine oh. O makadlot ba ka sa baka kong igamas.